Good morning guys, mahaw taninjo. Naong takya. Naong nakimyat. Mahaw ta mahaw. Dami sabaw nga nag-star. Pastilan. Dapay sinangag. Og di ay hilisang gamatoy. Pastilan. Mahaw ta mahaw guys. Anong daka, anong magamay. Daka nga. Kana sabaw. Higup. Pwede. Mahata ninyo mahaw. Kuy kuluto mabi. Kaya sinangag, kailangan guys sinangag nga rice. Sinangag nga bahaw. Tagay ko nga na. Sa may mo ka rin sinangag. Sinangag kuno isa guys. Sinangag. Sangat Ayan. ni ma. Mamahaw taninjo guys. Mamahaw taninjo. Good morning, good morning. Di ami hinilisan gamatoy. Guys, adaghan aro pista dari sa Bohol. Di mag-apong gamatoy dia. Ikaw, salin lang sa mga sinabaw guys. Ito ang mga panihapon gabi. Mahal ta. Oh, Anong talan? Nami day. Kalos Ginoo guys, bintanas pa pag-Abril. Kainom si Jaghapog katong bayuplo. Nung huwas in taon, kalos Ginoo gihuwasan na din taon si Ja. Bayuplo ra day katapat. naampo lagi para na. Wala si Janing adun dadto sa Rixidol. Katugan. Magampo dyan, no? Nahinak ko gahapon. Hilak man ka. Banga mo. Hilak ko na si Ja guys. Pastilan. Mahaw tanin jo guys. Kalos Ginoo ni huwas ka din taon. Ang ilanat ni pag-Abril guys. Kay dagit sa upos danti dyan. Nawa na yan, nangutot si Ja, nakautot. Nakautot si Ja hapon. Napusapon, kay maghilot. Paghuwas si Ja hilanat guys. Nagpahilot si Ja, kaya aram ko na sakit, dahil sa piang dahil sa likod. Motong gihilot guys, at kaya ba nga sa ihang gihilot, kaya aram sa huwod, sa kamot, kanina niyang siko, may gingin-ingan na hing. Kalos Ginoo, pagkatataan, nakautot si Ja. Hilot na rin kuwang, mabinig panuhot isang lawas. Isang umang. Dahang ingan-ingan isang dani, anak. Ang sakit ng kuno kaayo. Nga ay kuno lang trangkaso. Buwas na yung taon, kaluyan ni taos Ginoo. Thank you Lord. Kaya abid sinahag di mawa to isang sakit sa janti jan sa di mo lurang ag isang hilana ta gasang dad undos dun milyo. Kalba ba nga na hilanat na ba gikan pa ba si jagi ukirahan hadlok. Yes no. So kalos Ginoo okay na. Tumahaw tanin jo. Ito pa yung labhanan ni tao naghuwat guys sa kamang labhanan habaw pastilan Ginoo ko mga habos mga laki harang nang kadyo ka labhanan. Mahal ta lami ka mong suwa. Lami. Mahal ta guys. Tagan. Ipa ko ilis kay manglabalay ko ron human naglaba maligo ko. Mapalihan suog hapos hapon. Yo, ang naman mo hadi ay gabi mo. Mabasa itong mga comment guys. Taghapon na kay mo-upload ko ito pa man itos unahan. Namuhug na lamang ko itos pisonit. Magutong kada lamuhug na lamang ko 5 kay agang 50 pesos abtan pag napo kaadlaw. Kaya mapalood ko giga agang 50 guys tuluro kaadlaw. Dugay lagi ka. Wala maka-reply ko nito guys. Taghapon na. Mga 5 na ako makaadto. Mahuman lagi ko sa jog. Adon sa video. Tubig. Mauta. Mausa may guys. Yung gumaling ng pamahong. Tiwas ko sa labunan. Na naman lagi binangan. Amo na yung mukha na eh. Isa may scooter. Oh. Dami daghang gihatod guys ya. Hatod niya isa. Na cheese. Anong gilantan ka long? Sama dito. Panhut ra siguro si Jarad to. Ha? Panhut tingali abaw. Kinakainom si Ja og katong naibayuplo na bintaha man pud ni huwas isang hilanat. Ano rin kay kinalumit na nakin. Tagas kim-kim bi. Tagas kim-kim. Dahil hatod niya isa guys ya. Dahil lakatan o mga sudan. Lamat ka jo. Ha? Tulo? Birthday lakatan nga jadi jang siguro sud. Bahalag di masud ya sag sudan basta lakatan ni jang gisud. Nala kumbati. Mura mo to jang ikuan ni suha. Hindi ko siya. Mga karni-karni ginagmay.
Kay di pa man sa pwede digdag Saan na dinaghan. cake? Day, ali day. Dara mo favorite dali. Kuya wala. Ajo naman guna si Jabaw, na siguro di gika Di ka nakadyo. dadto na katong isang Ibabaw pa. gikaon nga kuan katong hinalang. Kinsa? Gabre nagkaon man ang sinuban. Dadto Hinalang, na sugod, hinalang manok. Lebojo? Badji man tong kuan eh. Kuan di ay magpalay na. Grabes iliyaga. Tawag day ka lakaw day, ito ate sa kaw. Lakaw na, hani ba nimo sige magtago-tago. Ilis na pud, gani hala ang saya, la color, karon na blue na pud na stripes na nina. Ko ka Kim? Kim? Kaw. Ka? Ta, toy cake dang ate Isa kaw. Dali. Kaya mga sutan. Lakaw na. May cake dang ate Isa. Isko ka te, Kim. Kim. Disko ba kuno ka? Sabi kong disco gabi, edis akatong mga bahayan. Kasi ito, kung kamba. Kaw, ana bi, kuling nga bi. Kuling nga. Wag. Balikot to. Nakalak. Lagi, pilit-pilit na. Saka pakwakuan day kaw. Kaya ngunday. Yes, may cake dang ay study ah. Ito nga, naganina. Mga favorite ni Kim Kim, cake. Cake na isang favorite. Di lagi, kay guba na siya. Ano guys, nga nagduha ka chikiting. Ta, mo dyan nilang favorite. Samot na si Kim Kim. At di na biti. Dai. Na dito. Grabe si Kim Kim ga. Salamat. Salamat ay. Nalipad dito sa mga bata guys, day cake. Salamat ka sa nagpahatid anis nanay. Sa naghatid pod, salamat. Kalis kuya gail. Ay, singit rin mo diba? Kabis Iliya ay singit iza ha. Lipay ka na cake. Para lipados batang gamatoy guys. Hindi na may cake. Salamat mother. Ipatdan ni taon ming mother dari guys. Day cake dato pa isudaan. Salamat ka Ajo. Salamat pas naghatid ay sa Ginoo, grabe gid din taong iliyang was icing guys. Hoy, ato na nakihugaw na na. Thank you, mother. Salamat, guys. Lakatan mo. Bahala ko lagi sudan si guys, basta kay nay lakatan mo na isang ganahan kay isa. Salamat mother, dagi pahatid ni nanay guys, lakatan og day sudan. Guys, ato Miss Father dito speakers by. Tanda Miss pinagas batong. Yung mga buhi na ba? Madyo gani kay na okay nag-isang kos pa pag-Abril. Hangin na dito siguro to guys. Hangin to nga wa nakagawas no. Kaya isang giutot na bintaha man. Wa magsakit sa isang tijan. Effective dyan ba? Ang hilot. Nanapad. Tuhil-tuhil na pad. Tuhil-tuhil na pagkadiha. Dahil na guys, ang mga batong bagong pinagas, tayo nanarek na. Madyo pag mga batong kaya nanarek na guys. Lagi, swertian man sila gigiuwan. Gahapon arang ajo bukbuki pa kay kuanas manok pasagdira na. Magpunji. Panuhot sa rotos papagabril guys. Gahapon. Daw ito manok. Ha? Itong manok puro. Tumatang hinalang. Hinalang magkalagi mo tong na espiso ag sabaw. Arang mapunizang higop sa sabaw mo siguro to guys. Matoy nakaangin sakit ng tijan. Arang naman ang kulba agapon. Hindi ko naan sana siya. Mansuga na yung taon pag humanhag hilot gapon niya. Sige. Hanggang masad sa isang likod. Ay gamitan dari sang siko pagkatataan nakautot. Mora dito. Yung naman siya maadyo gani ko na guys. Manghihilot na kuno ko. Pastilan. Wa na. Si Queenie manghihilot na ni. Aso sa nakuha na pa kay kakaan lagi sa manok. Na. Mura. Ito. Hindi dyan siya mahimo lagi guys. Uway buhaton. Mura na siya kaplas isang kunot. Ayaw yo. Karaan ato ra ka na to. Sud ka. Karaan na yung iro. Gara. Karaan na guys mo na yung bagong batong dari di Miskilid sa bahay. Lumbay sa panarek guys. Kaluyan in taon. Yan. Agdad to. Napin yung tira karabantos. Hala, natumba na ni mo. Nalusa na isa ka batong. Mura.
Manggi tumban padir. Iyaw. Samayin tanong na Oreo. Daraghang mga gipanguhang paluwa dasang adlaw. Ngadyo man ko guys des. Ha? Pag dilaman, mo man yung mga baguson kay agamang silhig na ba na. Magbago sa pagmidani. Ugma siguro ugma. Kuan, kugihin. Nagamang karabantos sa raining turok ya. O di duha di ay. Aghang dari guys nadaot katong na ay kuan. Mao gisigihan ba dyan na bubo. Wa siguro ning adun si Janas Juta. Yan o dari na ning tubo karabantos guys to atapan sa batong. Karabantos man to si Jato ah. Ya, nade isa na duha day kabuok. And agamang batong guys, di anay batin-batin. Di ana, dia. Bunga naman ni siya. Sunod adlaw na ni mautan na ni. Hani guys. Napod. Daghan lagi sa bunga, batunga. Tambok mag sa buyag. Tapod, to na matin-batin na. Nanay, bunga di ah. Eh, batin-batin ni siya. Ha? Nanapod ka diha. Gambilga. Nagato sa anak ko na. Agamang okra dari gipegas na. So, man si imot turok. Bau harang mga okra dari. Kali man. O di ah. Turok naman ba ni? O di. Asam ni? Okra ni? Mag-okra po. Mana ba kung isabod na yung pasyon. Pasyon na. Na mau siguro ni. Natumban. Naglisa man. Di ah. Naglisa guys. Pagpazak padir. Ano ba kang mahingay. Kung napag kay batiin. Mataranta na pagta. Mga ganyan ka kuha ng gasunay sa batiin kaya taranta tanging baruy hindi tagaan sana lagi mazugan yung taon kaluyan ni taon guys nga na okay na isang pamati painom na dyan itong bayuplo kailain magzugan ng isang lawas ang kaso siguro to ako na itighilot ni mo kaya ni adyon man kasang hinilutan Hinilot tayo ta. Ura amang sikuhan na isang likod guys kanabang agsiko mo hanggi massage para manghuwad sa sang mga kamot ha siko mo hanggi kuan naadyo ba sapon hangin ra da ito kagawas mo to nagsakit isang tijan hindi ko gag ng pira dali namin sa hangaton nga na siguro na kay di pa man pwede lagi magkuan-kuan lihat ko dugay. Dari sa migay sa mga kuan mini garden arang nang baga akadug kuan dari sa among batong diya baga akadug dahon na mura dahon na magkapoda ni tambek ya guys manigang batong dari sa gawas sa labat wala na sa mga kuan buwak niya padung na aksyon na ni kuan aksyon na buti nagka bunga hani ba ha ang tambek ka man kaadyo na over sa tambek dagtupod no, dadto nang uana na diri batin-batin pa. Dari guys nanay batin-batin. So paabot na naman danig pila ka adlaw na nami malawuy. Yan sila kana kuno Bisaya nga batong kay makabaghat. Yan sila mumupihang na kuanan Bisaya man ning isa. Nasagol man to guys na Bisaya na di kani murag Bisaya dinhi siya na himungahon naghagabunga. Bisaya. Guys, salamat ka sa Lord kaya nabinta na yung pagpamatin sa pag-abril. Wala ko mag-uu guys. Gapon ka dyan kay mag-ag-ag nasinas kasakit. Nabikil sorto isang tijan datos hinalang na guys nga manok. O para ba dyan na ma-upload ang video. Pilan. O ito nakaangin dyan siguro. Hinalang mi pagkagabi pagka alas 2. Kadlawon gid pakigan man siya. Mura dyan to. Taman ka po hapon. Itong nahilot siya na hanggang sa nakainom sa bayuplo. Kulis Ginoo na ulian. Manapod na. Di lagi na sa mahamudu. Mura na siya kiti-kiti. Si bihik-bihik. Dari nanuruk guys. Bawang hanin yung mga tanuman yung nanuruk. Gagmatoy ka azo. Gagmay na guys. Teruk lepod. Puro mag kapazas. Pasyon. Hmm? Pasyon.
Pasyon siguro ni guys. Kaya naman ko isabo dari. Lisus pasyon. Nag-uban naman gipang kakas manok. Mo siguro na nang lagpot. Ano na naman puhon namin mapaabot dari sa mga gulay. Adto, nakubasa. Na mura na siguro kuan tabang. Dali mag-ambulansya. Salamat tayong mother. Salamat ka Jonailita sa ipahatid. Toy kuang Papa Gabriel lakatan og isda pa no. Kay isda. Tapay karne. Salamat na. Salamat nay. Ano tatad guys mo to ko tos unahan kaya to ko mag-upload na isang videos. Kaya sayangan ko mapaload og tag 50 sa tag tulo ra bitaw ka adlaw. Tulo. Malay waray tulo usahay kay labi na og kanang utanaw pa kay Miat og YouTube. Nang isang ganahan pang tanawonon. Di ra kaabot og tulo ka adlaw agahang load. Munang adto na lamang og 2 pisonit kay agahang 5 isa ka oras kapin. Medyo pa dagto kay ini man nag-upload aw. Mana, ini man na guys mag-upload ko dito sa unahan. Magbaklay ko pauban kong Kuya Kinkin. Unahan naman na rin sa bahay. Madun naman kasi bag 50 pesos maabot og na po kadlaw. Mo nang agin sa mga comment nga ingaron na mabasa. Guys, maro na yung vlog karong adlaw. Kalau sige na okay na sa Papa Gabriel. Di lagi ka pwede mo kaon pag mga sinunuban. Bawal nimo. Titid. Kitong kasutitid. Titid. Titid naman ka. Hindi ka na.